Kinotlo gikan sa basahon, saang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod ni ini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan, ug gikuronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya mo anak, ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay, ug may kuruna ang matag ulo ni ini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikitulong bahin sa mga bituon sa langit, ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na mga anak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidalang ngadto sa Dios sa iyang trono. Mikagiw ang babay ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Ug didto atimanon siya sulod sa 1,200 ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon. Aniya nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayud sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atumangan sa Dios, ug nagsumbong kanila adlaw ug gabi, gihinginlan na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Nagaparog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Nagaparog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagpahilo sa imong tuo, diha sa bulawan sa upil. Pamati o anak nga babay, ug tanaway paabong ang imong dunggan. Hikalindi ang imong lungsod ug ang balay sa imong amay. Nagaparog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyay. Kay siya man ang imong Ginoo. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasadya. Nanulo sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan.
Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sayang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod katong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugo ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabungtog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanagan ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria o midali pagadto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel, umisulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong iyanak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayud sa iyong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagaday nga akong kasing-kasing sa Ginoo, unag malipayon akong kalag tungod sa Dios nga akong maluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang bukton nga gamahanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamahanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya iyang gisaad sa tunga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon. Ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug uniya mi pauli sila.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog alang sa panalangin. Monsignor Jeff Malanog, ato ang pinahod, buutan nga padrikura, Father Elito Rolona, o Father Manuel Mendez, kauban niya sa pagpangalagad. Mga hinigugma kong igsoong mga kaparian, special na ko i-recognize ang presence sa usa ka pari nato nga tuan ng alagad sa San Francisco, California, si Father Arnold Zamora. Mahimo ba ito pakpakan ng ato mga kaparian? Mga hinigugma namong mga parokyanos, mga debuto sa mahal nga Birhen Maria de la Asuncion, mga igsuon ko diha ni Kristo. Mahimo ba muhangyo ko ninyo, lingia sa ang inyo mga tapad, palihog? Lingia ang inyo mga tapad? Kunya ingna, pahinumdumi, ingna, kung gusto ka malangit, kang Maria ka magpagunit. Sige, please, please. Kung gusto ka malangit, kang Maria ka magpagunit. If we wish to get to heaven, let us ask Mary to hold our hand. Dihay inahan ug bata, yang anak nga batang lalaki, milabang sila sa usa ka suba. Ang tubig tagatuhod ra, pero kusog ang sulog. Niingon ang inahan sa iyang anak, dong, hawid nako, kay basin maanod ka. Kunya ang bata, niingon sa iyang inahan, Nay, ikaw lay hawid sa akong kamot. Nangutana ang inahan, masagoy kalainan dong, ug ikaw mo hawid nako, or ako'y mo hawid nimo, hawid lang diha. Ningon ang bata, Nay, dili, ikaw gyud mo hawid nako, Nay. Kay kung ako'y mo hawid nimo, dasin mapalid ko, maanod ko. Pero kung ikaw may mo hawid nako, Nay, sigurado ko nga di gyud ko nimo buhian. Mga igsuon, sakto ang bata, mahimo sa anak nga makabuhi sa inahan tungod sa iyang kahuyang. Pero by our common experience, buhaton gyud sa inahan ang tanan nga iyang mahimo ug ihatag niya ang tibuok niyang kusog nga ang anak magpabiling luwas diha sa iyang kiliran. That is the love of a mother. Amen? O itong pakpakan bi ang tanan nga mga mahigugmaong inahan. Today we celebrate the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ang tradisyon nagtudlo nato ning bulawanong kamatuoran nga si Maria human matapos ang iyang kinabuhi sa kalibutan, gipasaka sa langit, lawas ug kalag, pinaagi sa gahom sa Dios. Usa kini ka pribilehiyo nga gihatag sa Dios para sa inahan sa manluluwas. Ug kini mga igsuon maghatag nato og dako nga paglaom. Mary's Assumption reminds us that heaven is real. Heaven is possible and heaven is our home. Ang ebanghelyo karon nagsaysay kanato giun sa pagpuyo ni Maria ang iyang kinabuhi nga mao'y hinungdan nga langit mao'y iyang napadulngan. Ato ning sabton ug maayo. Dalagita pa siya sa dihang ang anghel Gabriel nagpahibalo kaniya nga magsabak siya sa anak sa Dios. Ug sa iyang gibuhat, mihatag siya sa iyang yes. She said, I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word. Human ana, nagdali siya nga miadto sa iyang paryente nga si Isabel. Nga niadtong tungura, nagsabak usab. In that simple gesture,
we see the road map to heaven. Atong sabton ha, unas tanan, to get to heaven, we must live with faith and say yes to God. Mary's journey to heaven began with that simple word, fiat. Her yes to God's plan. She trusted God completely, even without fully understanding what lay ahead. Mga igsoon, kung gusto ta makasulod sa langit, dapat magpuyo sabta nga dunay dako ug hugot nga pagtuo sa Dios. Kanang pagsalig ug pagtuo nga makaingon, Lord, wa ko makasabot ug maayo sa imong plano, pero isalig ko kanimo ang tanan. I'm sure daghan nato dinhi na akaroy giatubang nga mga suliran. Gagmay ang uban dagko gyud nga problema. Ako mong dasigon, sulti sama kang Maria, Ginoo. Lison nako sabton ang tanan nga imong gusto, pero salig man ko nimo Lord, ikaw na'y bahala. Faith means obeying God even when it is inconvenient, trusting Him even when the road is unclear. Kanang musalig ta sa Dios panahon sa kahamugaway o kalipay, unsa may naaana. Pero kung musalig ta sa Dios panahon sa kalisod o mga unos sa kinabuhi, kana maoy tinuod nga pagtuo. Heaven belongs to those who have strong faith in God. That's the first thing. Second, to get to heaven, we must live for others, not simply for ourselves. Mahimo man ni Maria ba nga magpabilin ra sa ila? Ilabi na nga nagsabak siya sa unang higayon. It was not easy. Kabalogin mo, di ba? Kanang nakasuway nga nagmabdos, first time, lisod, oy, magsuka-suka, lipong, no? Di sa yon. Pero nagdali. Nagdali hinoon si Maria pag-adto kang Isabel. Ngano? Nahibalo siya. Nga ang iyang paryente nang inahanglan og tabang kay idara naman nga nagmabdos. Mary's life was not about herself. It was about God and others. Kana bitong andam ta mo tabang, bisan nasayod ta kita tabangunon pod. Tabang gihapon ba? Bisan galisod. That is what love is all about. Ang langit para sa mga tao nga maghimo ana. Mga tao nga andam nga mo ayuda sa mga naglisod. Heaven belongs to those who live for others. And Mary is the first among them. Finally, to get to heaven, we must glorify God, not ourselves. Nadungog na to sa Ebanghelyo. Pag-abot ni Maria, nga to sa balay ni Isabel, putak-putak dayon si Isabel, ug mga pagday para kang Maria. Blessed are you who fulfilled that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled. Unsay gitubag ni Maria, human siya dayga ni Isabel. Wa siya moingon, kuyaw gyud ko na, believe na kanako no? Ingnan tabitaw mo, duol ko sa Ginoo. Wa siya moingon ana, oy, unsa may ang gitubag? Ang akong kalag nagdaig sa Dios. My soul proclaims the greatness of the Lord. How beautiful. Para kang Maria, ang Diyos lamang mao'y angay nga pasidunggan. Karong panahon na, daghan kaayo ang nagtinguha ba ug mga pagday para sa kaugalingon. Padaghanay og likes, followers, recognitions, awards. Yet today, Mary teaches us to seek God's glory, not self-glory. For the Blessed Mother, God's approval is the only thing that matters. When your heart is attuned to God's applause, the opinions of others lose their value. So that's it, mga igsoon. Kung gusto ta makaabot sa langit, which I'm sure kitang tanan man tingan nino, gusto gid ta nga malangit. Sundo nato si Maria.
say yes to God in faith, serve others with love, and finally, live to glorify the Lord. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Mahal nga Birhen de la Asunción!